motor doon nagkabuok. Di kuno andar. So man ang nibukal dia sa babaw. Pasyap na lang jud ko ning mga motora ni. Tapos lang bagong tagligid. Kaya pos mga motor dire eh. Boss? Asa man ka, boss? Oo, pakihatod sa kanya kung motor sa shop ni. Daghana ba ani duha ka buok? Dagan lagi pero di gyud mo dagan, di mandar. Ambot kaning isa daot og kuan. Manay kadaot nimo na, boss. Sige ra choy-choy ko yung motor nimo tapos di mandar. Daot og engagement, ang isa daot pod og brakes. Yan saan man ni ron? Saan man ni ron? Padala na ko dito ilakwan. Ila ikot ba? Yan saan ni pagkarga ron? Yan sakto mo tinagakot may kahoy. Kuan may kahoy ba? Tanong ko nya namin tarima diri. Og di niyo makaya. Paabot og lain. Paabot og lain motor. Di niyo makaya. Dagat nga kuan amigo ba? Gani kargahon nato na ron. Kaya ninyo? Kaya. Karon ba? Kaya lagi na ay. Ay. Familiar lagi ning tawanan eh. Oh, si kuan si Aming. Ay katong Gagpang? Si Aming. Ay Kuya Aming. Na. Kuya Aming. Tong sa gagpang mo guro niyo. Katong tigbiyahe sa Gagpang. Ay sama. Sure mo kaya na? Kaya na. Naghakot ni kahoy ba niya tapos taon nga migo man kuno tali. Di ko no. Aw migo day. Asa man eh? Tarong ade. Duha-duha basig mga hagbong ni akong motor aning trabahoan eh. Salig salig lang. Laglaom. Nakarga lagi meron. Tarong ba? Sa man eh? Sa balo ba din wag sa ninyo ni? Kisa ni PC dire. Yeah, amo nang kuan dari hagi gamit. Bos, alangan magmutanaw ra kanina boss. Sa mga bangon ni pa karga diri. Para magamit ko boss ba. Utabang rin kung kalsa Para eh. mapuslag ko ta. Utabang. Ay! Sakto na eh? Sunod boss, bisig. Oy para. Nawa boss. Boy kuto na boss. Balik ni boss. Buka sila yung motor boss, lahi na yung kahoy. Sige daw, Sira sila. ibutang daw. Eh, Ako wala. na isa oh. Uy, masangyad man ni boss. Dre. Atras dyan. Na. Ah, Ya. sangyad man. Dre, ana dre. Hindi pa lang taga kay hindi pa lang tamigo boss. Ko yung karga ng motor. Ni tali isa dia. Isa. Sige, talian raman ni dire oh. Okay raman eh. Basta na may tali, di na ni mabalik. Okay raman ka. Ay. Unsa man eh, kung madamit sa kong motor, taplan ninyo dili. Istoryahan sa nato na. Ha? Istoryahan sa nato. Dito mag-istorya mahuman ni gaid. Mahuman na gaid. Ganina ningon ra ba to? Kung kaya ninyo, kargahan ninyo. Kung dili, mangita kog laing motor. Sa ato pa, kung madamit ni, taplin ninyo ha. Ah, sa ko ni motor mo boss, mga generic ko ni. Kaya ni Elisa ni. Now. Generic bitaw. Ana. Okay. Oh. Paisa pugi dia boss ah. Bukan. Uy, buka ato de ani uy. Nawa, di lalim no. Sige. Ano kira-kira? Kasi ka. Kaya man ka ni boss. Angit lang japon. Gi. Kaya ni. Tingnan ani lang ang kuan ninyo ko, aron di mo maglisod. Ang iyang manubila ba? Ay og wa lang ni nagaguba di ko ni pa sa musubida ay magugugag pa. Ma. Nagagpang di ka boss? Nagagpang ka dili ka? Man diri akong kuan biyanan. Ay. Ay ikaw tong ingan lag dudong? Oo eh. Sus, kita rin sa personal no? Atik diha nga. Dugay ta nagsabay sa kuan. Bata pa ka. Kaila gyud ba akong Uncle Andy no. Gamay pa ko ana, porsoso man ko nang kuan. Sa una siguro giagi sa inyo nga gamay pa man ka. Kaedad rata ito ka. Kamong Jumari ubana. Say gamit ni mo, kurga na ka boss? Magdako. Hindi pa lang tagaila ay. Ayong biyaan. Isa man na, okay na boss? Hey. Aba, pag multicab ning motor na to boss. Uy, boss, uy. Sila mo, tanaw lang mo ha. Okay, tali pa. Sarong pa na mo. Wala boss, kayo walang yun nagsakit ng mga motora di jud ko ni ipa-admit boss.
Wala, siguro mag-choy-choy ko. Parihasan niya semua ba kahit Kay ugi lang yun ni. Ano, patindogon eh. ano lang na. Isa may driver ninyong duwaan eh. Isa may tagiyas motor ano eh. Kini ako nang gitrain ni kay dako lang lawas ang nila. May bot. Harap tudluan ko lang. Kanang nandito mo, kauban ninyo na? Asa? Sila pa paumpe ba? Kauban ninyo na? Nas pa pumpe. Oo. Ay mo na tinudluan ako sa una na. Lulo nimo, lain pa yato lulo nimo. Buhi pa sa lulo nimo. Buhay ba eh. Sus, gagmay pa mis lulo nimo sa una ba. Mo ni trabaho na mo. Pagkuhan? Si lulo si do. Sige lang, ito, kang kuhan man tong papa. Kang? Ako man tong pag-umanggod o pag-agawan. Ay lahi po dito. Saan man eh? Okay na. Ha? Bisan asa mo atuan eh. Ihatod lang, paliw lang ko, isa mo yung driver ninyo eh. Ako mo drive lagi. Kun ni training. Paliw lang ko kato dito ilakuan, ikot, kailan mga ikot no? kaya ko dito. Ikot nga kuan ba? Katong dagang tingkato. Dito sa ilaha ipaayo ni kay maapas ra ko. Maligo sa ko, pwede manghura kong bahuwa bago kong nangulik siya guma. Di kami bahala ni. Kami bahala ni. Kuan ako, dito na ta nagsabot sa dito na ta nagsabot unya sa plitian eh. Kaya ra? Oh, lisod. Ha? Kaya ra ni, kaya ra. Anong ba? Kaya ra lagi ni. Dako lawas Sige. ni. Dito. Dito na ko paabot. Kasi di makaya, kaya ako lang drive. Kaya di like. Kaya lagi. Oh, di kaya ko. Musakay ba ako kay pitini tao, di ko sabak. Nya kadang kuyo, ang mayo ni kuyogin itong body nimo. Di mo apas ko. Nagkawato ni motor. Dili, kailan na sikotan eh. Mo ligo sa ko. Sige, kamoy ikman di ah. Eh, mo apas ko dayon doon. Sige. Hoy, boss. Sakay ko ah. Asa mo ka sakay? Dali ko sakay. Eh, okay lang dia. Gamitan to tong itudlo si mo. Sige. Sige na kayo, dali ko gutom na tayo. Tudlo ako si mo. Jo. Lukay ka. Bantalan. Sao na yan muna mo. Muna jud mo ba pero wajib motor ba kadlang pa may diri nagpaabot wajib motor. Diri lang ko Diri lang nato sakon. Sao teman nga di man ka balibad ani mga laungan ay. Bala gisod lang dia. Sige na bala. Ikaw na jo, dito ka jo, sabak ka jo. Sige na bala mamatay ah. Sakay mo. Sabak ka. Diri ka diri. Why sa magsawa diri, delikado kay tangke. Di ara. Sabak pida sa motor. Ikaw mo hangat. Kaya ko diri, di ka tunga di. Sayang ko lang. Sige, katong mo pa. Di ko berhang. Di sabak. Di mo abanti diri ka man. Buwan ka. Abanti diri min, gamay. Basin. Tumba ba? Drive Drive jo. Sige. Kagaya dyan eh. Ayo, layo kayo.